Hokage Confessions sa Love Radio. Hokage Confessions sa Love Radio. I am Dave. Not my real name. Guwapo, taas, ug pution. 20 years old. First time na ako nga mo-confess dere. Na ako'y nakaila, single mom. Tawagon natog mommy or mommy 20 years old na ni siya. Ito yung pangalan, Mami 20 years old. Hindi, mami lang siguro. Nalibog po ko eh. Sensya naman. Ayusin mo. Mo may call sign na ako niya, mami, kay ganahan siya. Nagkaila ramis sa Hachi sa una, sa wapay quarantine. Since January pa. Sunod na ato, unang kita daw niya nako kay na-attract dayon siya sa ako . Lakas daw ko dating. Pag-agi na ako sa ilang dapit sa table, iya kong gikuhit og nangutanan siya. Hi, migo. Unsay ngalan nimo? Wow, dalagang Pilipina. Dave Miss, ikaw? Okay. Na kay FB? Pwede ka i-on? Sure. Dala smile na ko niya. So nagkaila na mi, then namalhin mig table sa kumparkada adto. Dito mi sa table ni mami. Ang kauban na niya kay iyang igagaw nga bayot. Daghan kay may giinom. O kani si mami hubog na kaayo. Lain man nga mahubog kay sigig panghika. Basin dili niya siya mami. Daddy niya siya sa una tapos nahimo ng mami. Kusog man manghikap. Asa ta makakita na Joy kay murag gipamaulan pag ko ba? Magpahilot ka? Di magpahikap lang siya. Sige lag panghikap sa akong. Uy, di pa gyud pita oh. Ana siya? Kuha ani uy. Anasag ko, ayaw gikapa kay daghag tao. Sabi niya kung mingon siya, ayaw gikapa kay mabalos, mamaak naman niya. Sige nyo ang diya. Ningon siya dito na ko nga mag-lodge daw mi or mag-Queens. Uy, kabulukuhan niya. Kay gabiga siya og siya daw bahala bayad. Yahay kay ko kay siyaray gasto tanan. Akong gibiyaan akong kauban. Sunod ato mo na to. Nag-atang na mig taxi para Queensland. Ay. Then ako atong higayuna. Yahay na jud kaayo. Nga excited sa tanan. Og nakasakay na mi og taxi. Sa sulod sa taxi, iyahang sigig gina batil ang ako Dili mahimutang ang bayhana. Hantod na abot na mi sa Queens. Og dito, nagsugod na jud mig pinaksitay. Yahadayin kong gitsula. Wild kaayo ning maong bayhana. Ako dayon nga gikumot ang iyang tutski. Nga dako kaayo. Daghan ko gibuhat nga mga pinagbabawal na teknik. Yahadayin gihubo ang akong short og iyang kalami bagyod kaayo.
Nabuang ko kay murag naapod siya kaugalingong teknik. Wow, mga ninja siguro ganyan sila ba? Pagkahuman niya kay lain na pong posisyon. Dog style na. Hamis pagkikaayo. Suway pagduha-duha. Ibuhat na mo ang tanan. Among gipaspasan. Hangtod sa nakaraos gyud. Ako adayong gi-enter tanan. Nya sige gihapon ko murat siya. Pagka second round kay ako siya ang giromansa og maayo as in basa kaayo siya. Og laway na ko. Naabot na mig 9 rounds. Wow, Guinness World of Records, oh. Daga na mig nabuhat nga posisyon. Pagkaumana mo, ana siya na pak body lang konomi. Pero or permiming ginabasay niya og nakasuway na sad ko mga posisyon nga wala pa na ako sukad na sulayan. Tungod sa ko ang pagka-curious. Wa pagyoy kondom. Makasulti ko glimpyo siya. Kay sukada, wala may disgrasya. Nahunong lang ang amo ang ginabasay tungod sa quarantine. Sus, may nalang yun na quarantine. Wala pa ha. Abri ba mga lodge karon lulubaba? May nakiplan niya, Joy. Lino ko tanan lang kung nabay mga open nga na mga ingana nga pwedeng buhaton ni karon. Murag wala man siguro. Kung naaman, wapo ko niya sayod kay wapo ko niya ka-inspeksyon eh. Sige lang, pag makabisita kong nako'y madyon, pabalot ka. Sige. Salamat. Way, isa pa yan. Dili man ko kadto sa ilang lugar. Relasyon kay stricto man kay ilahang lugar. Puyo maguni siya og village sa mga dato. Moto, wala na mi ani na ginabasay. Ug nasayod ko ang gimingaw siya sa akong junjun. Alam ko yung mga ginausap my loves kay medyo brutal lang kayo ni ilaha mga kuano. So mo lang ka to siya. You get the idea. Kabalon niya sila kasabot na sila niya. Usulti sa babae, Joy. Audrey, katapusan no. Lamian ni mo, oy. Makasaya masata sa kalamian. Ano niya, Mao? Di na mo sa ito. Okay. Nagalimot ako. Basta mo na siya lulbaba ay nandiha kay basin magsulirap ni mata ng or sabay paminaw ning uban sa to mga kapwang naminaw karon. Wala, mabuisit sila, Joy. Lami king tahong ni LB Ay, pagkalami sa tahong ni LB. Unta makatilaw tanang imong tahong nga sudan. Alas 7:44 na. Nagkasalamat my love sa inyong pagkabanuban. One amigong time. Ala, sige, sunod na po, Josab. Sigla sa lakitira, masunod niya, oh. Ala, sige, panalag sa langgod, kamabitaw. Para trailing ba? Greet day na ako, ang mama, nagsuba og isda og akong papa nga naghakot og graba. Request kog song, Marikit. Alright, thank you so much, my evening diha. And to all, thank you so much my loves. May wagang medya sa tangin ninyo sa Love Space, Radio Space Davao at mo sa tuwang page. Dito na ta magpadayon. Thank you so much. Goodbye.